and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Ha? Og nahibaw na sad siya bahin na to. Dili ka ang imahadlok. Tanawa. Gablihan ang gate alang sa atong pag-abot ay. Oh, sure ka nga safety ko diha? Ayaw ka bala ka, mahal. Niya na ta, mahal. Wa kay makakita na ko din eh. Ay ka bala ka lagi. Layo ni sabay asyenda. Dali na, mahal. Mas maayos ang way makakita mo din eh. Sige, mahal. Dinhi sila si nanay nimo ug si Karen. Dinhi sila si nanay ug si Karen? Wa man kuno ka mo pauli gabi eh. O lagi, sir. Hay naman sila. Miuli na. Sir. Ikaw rin akong gisaligan sa kumahal. Di siya mahimo makitaan sa iyong amahan. Nagtaban mo? Wa man, sir. Pero nanawag siya. Mihangyo nga sugaton sa airport. Mao iyang gilikayan ang iyang amahan, sir. Nga naman. Wa ko masayod ang saon sa paghulagway ang gibuhat siyang amahan. Laliman ka, sir. Pagsuod sa kumahal sa iyang kwarto, kay mag-ilis siya. May uban pagsuod ang iyang amahan. Unsa? Naluoy ko niya, sir. Kay gabi nakatug na biya siya. Pero kalit siyang nakugang. Misingkit. Dunay gikahadlukan. Sa dihang akong gipukaw. Ang iyang amahan, ang iyang nadamguhan nga gibira siya. Nga... Gusto na Milan. Dako kay katarungan nga layasan sa imong mahal ang iyang amahan. Siya gyud kaha ang iyang amahan? Mamo ko na'y namataan niyag buot, sir. Mahimong iyag yung amahan. Salbahis gyud si Senior Emilio. Nakaila ka niya, sir? May nasayran lang ko bahin sa iyong pagkatao. Sir? Mao nay hinungdan nga gitabangan tagyud ka. Aron masusig maayo ang asyenda, Emilio. Mahal, dili ka ko matultulan din sa demonyo kong amahan. Safety ka din eh, mahal. Mahal, mulion ako ha. Dinihidigikan sila si nanay o Karen. Nangita na ko. Ganong may uban man si Karen? Tingaling nagpauban si nanay kay wa mo ko matug dito sa amo. Ako na atol si nanay ha, aron di siya mabalakag maayo. Pero mubalik din ko. Pagbantay bayaan ng Karen ha? Ayon lang gud duday si Karen, mahal. Sige ha, ato ko, aron makabalik din ko din eh. Kadiyot lang. Ano? Taga na tog panggasto ang inyong din. Ani baya ko magkananan? Ako na bahala si mo pagkaan din eh. Ayaw, mahal. Nakahasol na ta. Busa kinahanglan nga ato sab silang tabangan. Magkuha ko kwarta og ikaw nalihatag sa inyong din. Doon nakapay kwarta? Gi-withdraw na ko tanan bank account na ko nga nasayra ni Papa. Naibaw ko. Iyag yung ipa-freeze ang akong account aron wa ko'y makasto. Walang siya masayod nga gipangandaman ko ng daan ang akong paglaya sa iyang poder. Unsa? Gihurot o withdraw ni Hazel ang gideposito kong kwarta sa iyang bank account? Animal, nangandam gid si Hazel. Hangtod ang iyang mga credit cards gi-close niya? Naunhan ko ni Hazel. Hain man di matog ang akong anak. Matod sa dinang, posibleng dito na lang matog si Milan sa higalang abogado sa din.
may lagi kong tuwa dito. Ang gikahadlukan ko lang, tingalig may kalabutan si Senyor Emilio sa wa pagpauli ni Milan. Dili na mahitabo ng ilang. Oh, nganong naniguro ka man ni anak Karen? Kuan. Mahimong may balita na tang nadawat kung may daotan mang nahitabo ni Milan. Unsa may angay na tumbuhaton? Doon na sa kuy wa masabti ng ilang. Nahasol ko. Nganong interesado man si Milan sa higalang abogado sa din. Ngano nang? Gikasubo ko, Karen. Ngawa ko ikatubag sa imo pangutana. Tingalig bahin na sa iyang pag-review. Libre magkayang pag-review nang. Oo, mo na yung gisulti. Tingalig may nahunahon na siya nga laing kurso. Husto. Tingalig mo pa dayon si Milan sa lonang. Ay, ambot lang ka, Karen. Siya na may gipabuot na ako kung unsay gusto niyang mahitabo sa iyang kinabuhi. Sige nang. Mo pauli sa ko sa amo, ha? Basta kay nakasiguro ta nga, way daotang nahitabo kang Milan. Sige. Ug salamat kaayo sa imong pagtabang nako, Karen, ha? Walay kaso nang uy. Ato na lang ko, ha? Sige. Pasaylo agid ko, Karen. Nga dili ti ka matuganan sa matuod nga hinungdan. Nganong nagpangita og maayong abogado si Milan. Kinahanglang ang way laing mahibaw sa mga lakaw karon ni Milan. Aron maangkon gyud niya ang katumanan sa akong pangandoy. Ayay, ang telepono. Basta magtinaga ng telepono, wag yung laing manawag ang ako ng Senyor Emilio. Hello? Wa gyud ya si Hazel? Wa lagi yun. Bisag maari pa ka. Ayaw kog ingnan niya nas pagtubag, ha? Unsaon taman di ka pagtubag nyor. Nga uwa man gid diri si Senyorita Hazel. Katong sao? Sa op nyor? Daghan man sila nyor. Huy, gago! Katong ginganlan og Milan. Katong tiguang nyor? Gago! Unsay tiguang? Nagita man gud kang Milan nyor ang saop. Usa mo akong nailhan nga Milan nga saop nyor? Katong tiguang? Katong nagustuhan sa imong Senyorita Hazel. Nyor? Wala gitaon ko kailanan niya nyor eh. Wag ko kita na niya nyor. Sobra nang imong pag-inamaw nako, ha, butoy? Huwatay nga kong pagpauli diha. Ahak na. Mupauli siya din, Patay na gud ko ini. Kinahanglan pahibawon ko na dayon si nang ilang aron makapangita dayon mig pangontra sa kasalbahe sa atong Senyor Emilio. Imo nang nadungog ang pasalig ni Din, ha? Salamat mahal sa imong pagpanalipod na ako. Di na ako makatugot nga mahibalik ka pa si mong amahan. Kung mahitabo man gyud nga iya ko makitaan. Ambot lang kung kinsay mamatay na mong duha. Mahal. Dili na ko kalimtan ng iyang pagbaboy unta na ako. Okay na. Di ta sa kapasagtan. Ayaw lang yung paggawas din niya aron huwag yung makakita mo. Ako nagtumanon, mahal. Kung doon na kay gustong kanon o kahapaliton, tawagan lang ngayon ko. Ako nagbuhaton. Mupauli na ko aron di mahingawas nanay na ko, ha? Mahal, ikaw na kaya akong gilauman nga makalaban ako. Panaliptan na ka, mahal. Mahal kay ka na ako. Mahal. Sige. Mula ko na ko aron makabalik ko.
Di sa ko makatugot nga mag-uol si nanay. Balik ka ba ako din iya? Unsa man kabutoy, kuyawan malang kunimo. Angay gutang kuyawan ng Nga naman toy, moanay si Senyor Emilio. unsa, kanusa. Wa siya musulti kanus agyud. Basta sa dayon niyang butang sa telepono, ikong giingnan nga mupauli siya dinhi. Kinuo ko. Gilayasan gud siyang Senyorita Hazel nang. Nay! Oh. Nay! Tago dayon nila na. Moanay si Senyor Emilio. Asa mo sad nato patagua si Milan Butoy? Asa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!